Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong buntag kanatong tanan, kumusta? Adlaw dahil karong Merkulis no, kitsa 24 na sa buwan sa Hunyo, tuig 2026. O karon atong ipadayon ang laing sumpay din sa Gilanon o sa dili ipadayon sa taot kay kung sa tanan nga nagsunod ang dramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay sa taot kuno sa akong otol nga naa sa Cebu no. Si Lolong Pino, salamat kayo tol sa pagpaminaw no. Shout out diha ang Ting Wapirmi no. Ug karon sa sumpay ning Sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Part 25 na to no, mga followers no. Part 25 na ta. Tira del Sol. So traitor kag yun di ay. Sige. Traidor na akong traidor. Bisan sa tanang kaayo ni Menard nimo, apa nakahimo kagihapon sa pagluib. Nakita ko lang nga wa siya'y ayaw nga pagkasupremo. Bangag siya nga leader. Unsa? Dili mabuhi si Supremo Menard Benavides kung dili makatake og drugs. Kanang gitawag nila og cocaine. Angay unta di mong sabto ng imong supremo. Kay dili man para adik-adik mo iyang tumong sa pag-take niya anak, kun dili aron magtukaw siya sa iyang trabaho nga halos di na lang gani matuog. Ikaw lang una ang bantay nila. Mupauli una ko. Ano kay nga man? Dili man ko makaako nga magsikik tan-aw ni Miss Krisha. Nga magulanon kaayo sa pagsikik hunahuna ni Ma'am Relaida. Sige, God. Mauman ka, ha? Hinahot nga walang untay daotang nahitabo ni Ma'am Relaida no, Maki. Bitaw. Mauyod. Ay, maluoy yun kaayo ko ni Miss Krisha. Sakitan ko kung masakitan sab siya. Ala, mura day mo ba nagkaluha si Miss Krisha? Oh, unsa? Hala, oy. Kanar ba ko naman nagkaluhan, no? Magbinati ay sa unsay bation sa usa. Maki, uy. Ngayon naabot man yung taon ta sa topic ngayon ana, uy. O di ba? Ang ato nga istorya lang, nga ingon di ko na ana. Ambot kung tinuod ba ka, ha? Imposible. Nga mahimo mi man nagkaluha si Miss Krisha. Kay anak man siya ni Ma'am Relaida, samtang ako anak ni Tarsila. Oo, maoyod. Hello? Onsay mo tuyo? Aminaw gyud og maayo, Menard Benavides. Ayaw pagpalingog-lingog. Sige, sulti. Diasa kong mga kamot ang pinangga mong si Attorney Rolida Bascon. Akong gipabakasyon. Parsino, siguruhan lang yun gawa kay himong dautan kang Rolida. Bakalaom ka ngawa ugwa gyud ako'y buhatong dautan sa abogada. Pangutanon ko ikaw. O sumagay imuhang tumong na nang imong gibuhat, ha, Parsino? Igo ko lang bawion ang unsa may ako nga ana ka Rolida og padayong gipahimudsan. Parsino, Ang imo, apan ang ako, og kana maulang ang gusto na kong makuha og balik. nagyan ko og mga bahandi nga mahimong itugyan ko ni Rolida. Imo ka ng katungod, kay kamo man ang adunay relasyon. Sige, bawi ang gusto mong bawion. Kay imo masabnang katungod. Di kailangan ko nimo. Siguris na kang matanga sa tao. Parehas ta. Dili iglagyo ang atong mga kinaiya. Mao bitaw nga kaniadto suod kaayo ta. Kay halos managsama ang gusto ta sa mga butang ug bisa nagani sa babay. Pero mas
side ko nimo. Mas utukan si Minard Buenavides kay kanimo Barceno. Oh, ang kunon ko kana. Kaniadto mas utukan ka kay kanako. Apan karon nga managsama na kitang nango og kulto nga iya sa tong Diyos ang manulunda nga sungayan. Nasuta nako nga bulok kadiayog pangutok. Bugok. Bogo ka, Minard. Ayaw! Kugi ng bugo! Minard! Bugo ka! Hello? Barcino? Hello? Sinvergüenza! Bisan gamay wa ko ikaw kahadlok eh. O bisan pag ikatubang ko ikaw. Dili yun ako malisang sa salang kadanghag og naong nga Barcino! Maayo kay naaday ka diha karon sa ospital, Maki. Pahingon, kinunta ko nga musud sa private room ni Landudong Jumario Miss Crisia ng Ingrasya. Dili na ba na ako makontak ang numero sa cellphone ni Dudong Jomari? Nando ka ha? Parehas man sila si Miss Crisia, nga nawa ang ilang cellphone sa pagkatagak nila sa sinkhole na. Ay, pastilan, kaluoy. Salamat sa Diyos kay naluwa sila. Bitaw ng maoyod. Unsa naman dahil tuod ang kahimtang di Aspulkan nga ni Butudo, Maki? Wa naman ni Buto. Pero nagsigi paghihapon og buga og mga ashfalls. Mao ba di ay? Ang mga tao kung manggawas nag-face mask na. Maragid meron din hilibalik sa panahon sa pandemic ng Ingrasya. Mao ba di ay, Do, Maki? Ingon pa sa taga-LGU, no ako na toxic chemical nga sulfur ang mga abog nga mahanggap gikan sa mga abog gikan sa nibuto nga bulkan. Ay, pastilan. Amping bayagod ang taon mo diha. Salamat ng Ingrasya. Sultihi si Dudong Jomari nga manawag unya ko ani imong cellphone ha kay makigsulti ko niya. O nang Ingrasya. Si Krisha, unsay iyang reaksyon sa nahitabo karon sa iyang inahan. Luoy kayo si Miss Crisia. Nag-uulog maayo na nagsigig hilak. Mao ba? Nga sige. Bahay na, Do, Maki. Bahay ng Ingrasya. Wa kaayo ko mabalakan ning hitabo karon ni Rolaida. Idako gyud ang akong pagtuo nga si Barceno mao'y napaluyo ni. Sigurado gyud nga tuwa kang Barceno si Rolaida aron bawiun na niini ang unsa may iya. Ator di Rolaida Baskun. Barceno, please. Papaulian ako kay gusto ko nang makita ang akong unika iha nga tuwa karon sa ospital sa La Tierra. Isipa nga dili ko ikaw dinapan. Ni aka ni maong espasyo nga dili ginapos. Sa laktod nga pagkasulti. Wa kalisod-lisura. Barceno, Kompleto ka dinhi. Nairef nga puno sa imong paborito nga mga imnonon. Gikan sa dairy products. Binutilyang tubig nga maalon gikan sa Mount Everest. Dito sa laing nasod. oh, Naasab ang kinaham ni mong beer. pero wa ang akong cellphone. Karong taod-taod, ipauli ko ni Sofronio ang imong cellphone. Barceno, unsa bagid ang buot nimong ipasabot? Nag-atubang kanining dakong lamisa nga puno sa mga naka-files nga dokumento. Sugdi na kada sa pagbasa. Kinaadiha ang subay sa akong bahandi ug mga kaptangan nga gianam-anam nimo sa pagwaldas sa dihang gituhuan ninyo nga patay na si Barceno. Barceno, Abogada ka. Dili lisod alang kanimo
ang pagsabot sa mga nakasuwat diha niya ng maong mga dokumento. O hinay-hinay na lang sa pagpirma. Aron niini mismo yung adlawa, imo nang ma-turn over kanako ang tanan nga akong gipanagiya. Kung buhaton ko na, unsa pa may mahabilin ako? Wa magani ko'y gi-invest para sa kong kaugalingon? Wa magani ko'y pundo sa bangko nga dili gikan sa imong kwarta? Nakakagihapoy na invest ang imong profesyon, ang imong pagkabugada nga dili mahimong ikahatag nimo sa lain. Marcelo, Amahang Varsino, ang cellphone kini sa abogada. Ihatag ka na niya pagbalik. Kay nangita siya ni anak. Dili na kana niya magamit. Samtang niya pa siya sa akong baluarte. Kay kontrolado o protektado kining dapita sa artificial intelligence and advanced state-of-the-art technologies. Niara dong sumari, nananawag ng imuhang yaya. Tubagari dong. Ambi, Maki. Hello? Yaya Ingrasya? Dong Jumare, Yaya Ingrasya, salamat kay nanawag ka. ay patilan. Huwag kabutangan sa akong kabalaka nga gibati. Salamat sa imong concern, Yaya. Pero okay na ko. Wala kay angin kabalakan. Di ba lagi ko mamatay, Yaya Ingrasya? Stoy, gidron ni mo, ha? Dong Jumare, Di na sa may magdugay din si Krisha. Mugawas na may gikan din sa ospital. ayaw daing taon ka mo og pangahas ni atong dapita, ha? Yaya, Hilan kaayo ang dapit nga inyong giantuan. Ay, naunsa ba sa pampari nga si Padre Verde, oy, nga gidaman ka mo niya dito dong? tungod kay si Padre Verde, may unang nakakaplag sa ganghaan sa Tierra del Sur. Yaya Ingrasya. Tinuod yun ka, ha, dong? Oh, Yaya. Kailan na bayataan ang pariya? Suod kaayo ang higala ni Papa ni Mominard, sukad sa mga bata noon pa sila. Pero nag-usab na si Padre Verde, Yaya. Matinunodaan na siya karong nag-alagad sa Diyos. Bisan ugni kita nining sud sa kumbento. Pero dili ko magduha-duhas pagpatay ni mo, Padre Verde. Ingon ka na yun ni anak kaway respeto, Maynard Pidapides. May mong patyon ko ikaw karon jud dayon, Padre. Senyor Maynard Pidapides. Why dili mahimo ang akong impluensya ug kakwartahan kung ako mo'y maglagot. Hoy, mau ba? Simberkwensa. Niya ka nining kumbinto ugwa ka sa inyo, senyor. Bisan ugni kita sud sa kumbento. Pero dili ko magduha-duhas pagpatay ni mo, Padre Verde. Ingon ka na yun ni anak kaway respeto, Maynard Pidapides. Mahimong patyon ko yun ikaw karon dayon. Kalma lang. Relax lang. Pahawa na rining parokya, Padre. Biya karon jud dayon. Biya dinhi sa la tierra. Samtang nakapugong pa ko sa akong kasuko kanimo, nakasabot ka. Mupahawa lang ko. Kana kung dunay mando gikan sa among kadagkuan. Nagkadugay, nagkahambugiro magang pariya ka. Dili ko hambugiro. Isog lang ako sa prinsipyo o katarungan. Unya ug maigo kakailing akong komo, Dre. Di lang ta magbinata si Robinard. Kay bisag pare ko. Pero mulupad sa bayaring kumo ako. Usa, yan batra. Tingalig nakalimot sa ka nga dili na ta manag-amigo. Simberkwinsa. May adlaw raon niya ka na ko, Padre Verde.
Dili, na yun managulat-gulat ang pare. Igawas na yun ang natural niyang kinaiyang bangis. Uabot na yun unya ang imong signos. Sa pagbangga, mukhang Supremo Minard Buenavides. Naluoy kayo ko ni Miss Krisha, mamatar sila. Ha? Na naman, Brenna? Grabe ang kasakitan ngayang gibati sa diyang nasayod siya sa nahitabo ni Mang Rolaida. Nga gikidnap na sad. Intawon sab ni Miss Krisha. Maubitaw nga ni pauli lang sa kuma. Si Maki lang sa mo gipabantay nako dito. Kay magsakit man pud ang akong dugan nga magsudong niya. Namukalit lang sa paghilak. Di kasulti naman ni Sir Maynard ang nagdagit ni Ma'am Rolaida. Ha? Tinuod ka ma? Unya ma? Di pasalig ko no, nga wagi bakit tabong daotan sa abogada. Kinsa man di ay maong tao ma? Kinsa di ang nagdagit ni Ma'am Rolaida? Ha? Mamatar sila? Kinsa? Oy, wa ko makailanap. Mao ba di ay ma? Basta kay ang giingon lang sa atong agawon, nga buhian ra kuno sa dili madugay si Ma'am Rolaida. May lain pa di ko ipangutanan ni mo ma. Unsa man na? Kung apil sa mga minatay nga namangon gikat sa ilang lubnganan, si Nanay Ursula, asa siya karong mga hikayo na? Ha? Nanteres lang ko sa pagpangutana bahin ini. Kay nakita man gyud namo siya ni Miss Krisha. Siya ang unang nanuktok sa among lawak. Una ka pa niabot og nanuktok sab. Wa gyud kay kasulti nimo bahin ana Brina. Aw katus manoy nimo punyong. Way kasayuran na kaon ta tingali to. Sinoy punyong sab. Gimingaw ko niya ma. Lagi ma. Nalipay man gani ko human masayod nga dili da itinuod nga patay na siya. Brina, nangandoy gid ko ma nga usaan ning mga adlaw. Magkita mi pag-usab sa tao nga giisip na nakong amahan. Tungod sa iyang gipakitang kaayo diri nako. Nahinumdum na sad si Brida sa kaayo ni Punyong kanina. Samtang ako nga nagpaminaw. Nahinumdum sab sa kong kasilag kagipati sa paggupa sa ako mga pangandoy. Tungod niya, wa ko pili ni Maynard. Wisit. Makalagot. May tag namatay nilang unta tong buktuta. Medyo okay naman to sa akong tanaw si Miss Krisha, Sir Maynard. Mayo nun. Din lang kumusuri to. Maglikay na lang ko nga tingalig. Iklalis ko na sab si Iho Chomari. Mao ba, sir? Ipaliog lang kong hatag. Dini. Ganto nila ni Iha, Krisya. Wow! Latest model nga cellphone. Hulik po ka na sa nangahanaw nilang gadgets. Uban sa naitabo kanila dito sa dakong bukid. Sige, sir. Ako ning ituno nilang do, ha? Kaya wala gito sila yung cellphone nga magamit, sir. Kato nanawagan ni si Ma'am Rolaida. Kaya paingon na siya nga ni sa Latiera. Akong cellphone mo to yung gitawagan. Sultihin ang amo nimo. Nga dili magpataka og tuo. Sa unsay ipanulti atong pari nga badlungon. Si Padre Ferdi, sir. May lain pa magugong ipasabot, Maki. Oo, bitaw, Sir Maynard. Maungani. Otro buga. Largo lang sabidahin ka o kuyog sa lupad. Inoon mo tambagi ang imong agawang si Jomari. Hala, oy. Unsaragot taon ko, sir. Ultimo rabay ako trabahanti. Paminaon sab kaha ko niya o ako siyang tambagan. Dili ka hinuon ko pabhaon sa kong trabaho o niya pulihan og lain. Hello, Maki, oy. Nalalagaw na nga to. Itunon nila ng bagong phone, ha? Kompleto na kira. Apil ng SIM card, ana. Igo lang niya nang ipa-register aron ilan na ka nang magamit. Oh, sir.
Sir Maynard? O man, may sulti ka? O siya magana, Maki? Sir, matirang matibay. Mamaya mo hilom diya, Maki, oy! Matirag matibay sa mata mo! Ay, salamat. Nanagid ko magamit, Chomeri. Oh, Krish. Wala naman lang to siya musod nga si Papa ni mo. Gano'n mo gano'n, Maki? Kung andong, kay aron ko na paglikay nga magkalalis to sad mo. Mao ba? Ikaw masabkod. Pero may kagyang makiglali sa imong amahan. Paupos lang gud unta ka. Krish, Kalimti na ang imong mga tinguha, Chomeri. Kay mamauli na ta sa syudad. Dili ang kaliwat o bangag nga Benavides. Mga disente ang akong mga katiguangan. Mga disinting bangag. Hinahinay na tikang tangtangan sa imong maskara, Maynard Benavides. Sa dili pa kina mahitabo. Iluyong ka na sa yuta ug mutipon sa amahan mong si Bersamen. Dito sa Hades. Katawanan ka, Maynard Benavides. Katawanan ka, bangag na supremo. Say. Sa mula hutay lang gidunya, Maynard. Og bago yun unya ang kinaugan. Katawanan. Giluod ang bangag sa akong ilong. Asa ko ninyo, dad, Unsa inyong buhaton ako, ha? Unsa? Lupingi ka sa mga panag. Unsa? Ini, silutang yun ang maglimog sa... Patyo na ba ko ninyo, ha? Patyo na ba ko ninyo? Gipakanaog na ang paghukom sa pagpanapat mo na ko, ma'am. Ay, ka-o-era ninyo din, ha? Niya ka sa dapit kundi inway gipili ang hustisya. Dato man o pobre, silutan gayod. Unsay silot nako, ha? Basahan ka karon sa imong kaso o kung unsay desisyon base sa nakita sa CCTV footage. Dapit sa mga overacting ning dapita. Dinhi way paglubag, way pagtuis ang balaod. Dinhi maoy ni patigbabaw ang respeto sa matag usa o ang pagtahod sa labaw nga supremo nga si Amahang Varsino. Sofronyo! Makalaom ka, nga niya siya sa maayong mga kamot, Ingrasya. Lauman ka na ako, Varseno. Ipamawi ko lang ang mga dokumento nga nagpamatuod nga ako ang tag-iya sa tanan nga iyang gipahimudsan. Varseno. May panahon sa pagpugas o may panahon sa pag-ani. Apan nag-ani siya sa gihaguan og pugas sa laing tao. Busa karon iuli gyud kini niya. Isabtan ko ikaw. Hangtod sa sunod taon niyang panakita, Ingrasya. Bye, Varseno. Napirmahan na ni Rolaida ang tanang mga papilis. Kuhaan ko na siya og katungod sa tanang mga properties nga akong gipanagiya.
Brena, urang dili kayo baga ang aspols na mitabon sa nibuto nga bulkan. Unya, mamatar sila. Na ay hanap ka talan-ahon nga mipakita. Waranig usa kadapit nga susama og gingharian nga gilibutan sa manindot kay mga tanaman. Tana ko na, ma. Gusto kong butanaw sa imuha nakita. Dili. Wow! Sama gid ko sa kaparaiso, mamatar sila. Brena, mauna na ang giingon lang misteryosong yuta sa adlaw kung Tierra del Sol. Posible, ma. Tingalig mauna ka na ang Tierra del Sol. Kinahang na masayo din ini si Sir Minard. Nibiyahe man si Sir Minard paingon sa syudad, mamatar sila. Tinood ka ba, Maki? O lagi dong jumari. Mao kanay gikagubtan karon. Nipakita na ang misteryosong yuta sa adlaw kung Tierra del Sol. Jomari, tinuod yun ang Tierra del Sol. Krisha. Dito na yun ang tata sa maong dapit, di ba? Oh, Krish. Dito nagitunta kita ni Ana Dapita. Misteryoso gyud kaayo. Laliman ka ganibuto pa man una ang bulkan. Di pa kini anam-anam nga ni patimaw. Nalipay ko sa kung nasairan karon. Nga tinuod gyud ay nga na ay Tierra del Sol. Si Padre Freddy, unsa kay reaksyon niya pahin inino? Siguro gid ko nga iya kini ikalipay. Ano, Gon? Kita unta ang makasod ug una sa mga misteryosong dapit. Doon ay maayong plano ang Ginoo kun nga nang nahitabo ka to, Maki. Tingali kay di ba ka to mawang hustong higayon. Bitaw, no? Mauyod. Isalig na to sa kahiptasan ang tanan. Ug ang iyang pagbuot maugyod ang matuman. Amen. Amen. Oh, amen. Iya pa ko karon sa lungsod sa Alpaca. Ang dapit kandiin ni ang sakinan ni Rolaida, human sa Dagita. Wow ba dahil, Senior Supremo? May tuyo ka. Unsay gina ka importante? Pagpahibaw lang ko nga sud sa dugay panahon. Ipakita ang misteryosong yuta sa adlaw. Ang Tierra del Sol. Tinuod ka ba, Tarsila? Oo, lagi, Supremo. Gipahugtan karon sa taga-LGU sa kapulisan ang paglapas sa mga tao sa desired danger zone sa tilan sa dakong bukid. Kung mao ka na, nagkaduli kita sa balaang adlaw. Sa balaang mga adlaw sa nalatid na nga propesiya, Tarsila. Oo, Supremo. Bupauli raw niya ko niya sa Latiera. Humanin ang importante kay na kong lakaw. Ang damayan ang profesor sa kabatayon sa iyang uniko iyo. Ang Tierra del Sol, nipakita na kuno. Nga sa ato pa, inahinay na niya makabaton o katumanan ng propesiya. Pabor sa mga Buenavides o sa kapatiran sa espiritual. Imo man ko gipaanhin ni ining maong 5-star hotel. Ni akadi ay dinhi magstay, Varseno. Isip Supremo, mas gipili ko ngawa ako'y permanente nga Pinoyanan. Kay kung asa ang akong bagang panon sa mga sumusunod, ato aman usab ako. Varseno, natuman gayud ang dugay na di mo gipangandoy. Human sa kamatayon sa amahan mong bersamin. Ingrasya, buot ko lang ikaw nga pahibawon, nga higpit ko lang gibawian og akses si Rolaida sa tanang properties nga akong gipanag-iya. Varseno?
May total deficit nga mukapin sa 128 milyones ka pisos. Di ay ba? Nasuta ko nga dili siya sa kamaayong pinyalan. Hain pa maday karon siya. Mahimo bang masayran? Nagserbisyo pa siya sa silot kaniya. Bali og 3 ka adlaw tungod kay iyang gidapatan si Sofronio nga ako nakarong sumusunod. Unsa? Kaniadto karon. Dako na kayo og kausaban si Rolayda. Dili na siya susama kaniadto nga usa ka babaeng Pilipina og mapaubsanon. Ang tinuod, kaniadto pa lang sa dihang na angkunan niya ang imong mga bahandi. Dito nagsugod ang dako niyang kausaban. Isip imong live-in partner. Nagtuo siya nga naangkunan niya ang tanan. Kay wa naman ka. Ang nakapasakit kay gawas nga naangkon na niya ang tanan. Ang gihuli pagid niya sa akong dapit sa iyang kasing-kasing. Mao ang tao nga mao'y nagtinguha sa akong kamatayon. Barseno. Mobalik gido niya si Rolayda kundiin siya gikan. Apan adunahan si Bernard. Siya na ang bahala unya sa iyang hindi gugma. Hinaot pa unta nga may nakatuna na siyang leksyon ni ining iya karong gidangatan. Tuo di ay. Dili ko magdugay kay maabot karong adlaw dinhi sa syudad ang akong agawon. Ayaw sultihin nga nakita kita in grasya. Kay siguro ko nga maalaot kagayod. O Barseno. Ayaw og kabalaki ang bahin sa abogada. Kay gidisiplina lang siya. Dili niya ikamatay ang nahimutangan niya karon. Salamat, Barseno. Sige. Hangtod sa sunod pagayod natong panagkita. Pagawasa ko ninyo dili. Di na ko kaya ako kahimtang dire. Ma'am Rolayda! Nakabati ka ba kanako? Ha, Ma'am Rolayda? Punyong! Ingna si Barseno nga pagawson ako niya dini. Di na ko kaya. Punyong! Gitawagan ko na si Amahang Barsino. Ako mismo mo'y naghangyo kaniya. Kay naluoy ako sa mong kahimtang suod nga ng Bartolina. Tabagi ko, Punyong! Mamatay ko dili! Nagpaabot lang ko sa imong release order na pirmahan sa labang security official. Tabagi ko, Sofronio! Tabagi ko! Bakaligo siya. Una nimo papaulia si Rolayda. Kay siguro ko nga nagsagol karon ng iyang baho. Oo, Amahang Barsino. Inaot nga may nakuha siyang leksyon sa iyang gidangatan. Salamat, Sofronio. Daghan gyud kaayong salamat. Gawas nun ka na. Apan una ka mo pauli. Kaligo una kay nanimaho kang angso. Bahala na lang og nagsagol ako baho. Basta kay makapauli na ko. Mo ka na importante, Punyong. Dili ka na mahimo. Unsa? Mao'y mando sa among labaw nga supremo. Nga pagkaliguon ka una papaulion sa inyo. Ha? Sa banyo nga imo unyang kaliguan may gipaandam nga imo ng ilisan ang Amahang Barsino. Bago nga sinina, bago nga panty ug bra. Hasta ba di ay panty o bra na huna pa siya ni Ana? Aron akong kailisan? Dali na, sunod na ko, Ma'am Rolayda. Dali.
May kaayo paginsay nagpabilin ni rin ako. Varseno gikasubo ko kaayo. Kadako sa kugsa nga nahimo diha nimo. Oh. Tinuod di ay nga nanimaho kong angso. Usa pa lang gani ko kaadlaw dito sud sa Bartolina. Imbis nga tulo kaadlaw unta ang gipahamtag nilang silot nako. Oo, musunod ako nimo, Punyong. Kadindot sa kong pamati sa lawas nga nabasa sa tubig. Ay, dindot kaayo ka nakaliko na gyud ko. Magali ko aron makapaulis pa. Napirmahan naman ako ang tanang pirmahan ng mga dokumento. Mangandam na lang unya ako sa posibleng mahitabo na ako. Kamubalik yun unya sa akong pagkarabanit. Hello, paminaw pa niyong iatod siya sa iyang residensya. Ang naginusarang property nga na nako bawi agikan kaniya. Aron doon na pa siya ay pinuyanan. Pakalaagi siyang daan. Daliti sa paborito niya fresh milk. Aron busog siya nga makapauli sa ila. Haba, Punyong! Dili ko bukaon. Mupauli na ko sa amo. Tambo muna sa lamisa. Andam na ang imong pagkaon. Gipaandaman kagyod ni Amahang Varsino. Oh. Naasab ang paborito ni mong fresh milk, Ma'am Rolaida. Wapagiday siya balimot ka paborito ko kaayo ang fresh milk. Mataghuman ako og kaon. Varseno. Sige na, Ma'am Rolaida. Aron makapauli ka na sa inyo. Oo, Sofronyo. Mukaon ko. Salamat ha, Sofronyo. Ayaw ka na gunahuna, Ma'am Rolaida. Pasaylo asad ko sa akong bati kaayong mga po nga gibuhian, batok nimo. Ayaw ka na gunahuna, lagi, ma'am. Unsaon naman lang, kung lakip ang residensya nga mo'y akong paulian, bawion na sab ni Varseno kikanako. May gisulti siya na ako, ma'am. Ha? Unsa ka na? Ingon pa niya nga ihatod kuno tika sa imong residensya. Ang nag-inusara ang property nga wa na kuno niya bawi agikan kanimo aron do na pa kuno kay pinuyanan. Punyong. Pinangga kapag yudi ay gihapon ni Amahang Varsino, Ma'am Rolaida. Wa gyud siya malimot nga makausa niya na nahimo kang kabahin sa iyang kinabuhi og nahimong tipik sa iyang kasing-kasing. Husto na ni Ana palihog. Nakonsensya na kaayo ko sa Fronyo. Inanay na ko karong nadutlan o kauaw. Ma'am Rolaida. Mayo kini akadi ay Brina. Pulihan sa kanako og bantay nilang Miss Grisha o Jo Marie. Sige. Kay makikita sab ko ni Padre Ferde sa parokya ni Senyor San Sebastian Martir. Mayo kini ka, Brenna. Kumusta? Miss Grisha. Brenna, ang buti ba sabot ni Christian nga kumusta nang imong gibati? Human masayod sa nahitabo ni VJ Sandivar, nga imong best friend. Medyo sakit sa dukan. Oh. Brenna. Hangtod karon dili pa ko makatuo. Ngawa na siya. Nga mitaliwan na ang buotan akong higala.
Naay mas nindot nga plano ang Diyos. Kunya nang gitugutan niya nga mao kini mahitabo, Bren. Oh, gusto si Krisha, Brenna. Og iampo na lang nato ang iyang kalag nga tuwa na karon sa laing kalibutan. Maki, ang nakita karon sa ibabaw sa libutong bulkan nga usa ka hanap nga tanawon. Nagtimaan o nag-ida nga tinuod kayod ang misteryosong dapit nga yuta sa adlaw. Contiera del Sol. Padre Ferdi, bitaw ay mauyod. Bisag si Kilsa ang pasultihon, mahitungod niya ng maong nipatimaw karon nga pinuminom. Makaingon gyud nga maula ka na ang misteryosong paraiso nga nahanaw libuan ka mga katuigan na ang nanglapay. Bitaw, Padre Ferdi, mauyod. O unsay plano karon sa batanong Buenavides? Daghan siyag maayong plano, Padre. Pero mao lagi, kuto pa lang una diha sa pagkakaroon. Andang pagyapon ako siyang suportahan, Maki. Kana, nindot ng istorya, Hadri. Makapadasi ka na og samot sa kong amo. Ninihigayon na. Dili kay kita raon niyang grupuha ang magtinguha nga makaabot sa mga misteryosong dapit. Oo, samot na mga kultong sungayan. Gusto ka? Pastilan. Padayon kita, Padre Ferdi. Bisag unsa pa'y mahitabo, diri. Matirang matibay. Oh, Maki. Matirang matibay. Taon sa batanon mong uniko iyo, Professor Suami. Ako, pitawat na lang ko sa netabo niya, Senior Supremo Petent. Dili kita magpakahilom nini, Professor Suami Sandoval. O saon, disgrasya ba na nahita po? Tinuyuan ang maong insidente. Og mao'y gipagawas nga disgrasya kunuhay ang nahitabo. Osa! Duwa kini sa mga antagonista. Oh, tinokinig ka na ha, Senior Supremo. Si Varsino mismo, mao'y nilibkas sa iyang dila sa diyang nagkasulti mi sa phone. Senior Peter. Maos ko kini sa sunod-sunod. Ya paghukom ko sa duha ka mga doktor sa kamatayon. Osa! Dili ta magpadaog sa mga antagonista, Professor. Pero alag na ko, ang kamatayon sa ako o ni ko, iho. Kaya naisip kini nga kapiltihan. Dili, Professor Swami Sandoval. Dili. Senior Supremo. Ipakita na to nila. Gawa kita matandog. Gawa ugwa makapahuyang nato ang nahitabo. Kay kung ila ka nang makita nga murag natandog kita og nahuyang. Diha sila mukuhag kaligon og kusog. Mayong pagbuminaw sa Lex Wa ko magdahom. Nga ingon paghihapon ni anak ka maayo si Varseno nako. Kipawian tuod ko niya apan kining akong bahay ug ang yuta nga gitarukan ni ini. Nagpabilin nga ako Huwag yun niya hilapti. Ug ang akong auto nga mao'y gigamit nako dito sa Alpaca sa dihang kitakit ko nila. Naasab sa garahe. Nabalik ug maayo ang mga ligid. Bisan pa ba sa iyang kasuko, nagpabilin paghihapon ang kaluoy niya nga rin ako. Mao ka na ang dili ako makalimtan kang Varseno. Siya pagid ay gihapon ang Varseno kaniadto ug ang amahang Varseno na karon. Siya pagid ay gihapon. May nanawag.
Si Maynard, nahibaw na ba ka siya nga gibuhian ako sa nagdakit na ako? Mao ka? Hello, Maynard. Rolaida, talipay kay ko nga nakuntak na yun ka. Kumusta na ka, ha? O sa gibuhat nila mo? Gibuhian ako nila. Karon lang yun, Maynard. Asa ka karon? Ni ako din sa bahay. Mukontak na untak ko ni mo pero imo kong naunhan. Niya ko karon sa Pilar sa Haya sa Batanong Sandivar. Kay ngano? O sinihita po sa anak ni Professor Suame Sandivar, ha? Maynard? Nadisgrasya o patay na. Unsa? Oo man. Na-report na ba sa kapulisan ka ng pagbuhi na nila ni mo? Useless. Rolaida. Ang importante nga gibuhian ako. Unsa man. May ariglo ba kamong gikasabutan si Barsino? Maynard, unsa ko ka nagipanulti mo? Pahuay na lang niya. Bisitahon ko ikaw diha sa inyo, Ugma. Okay. Kay daghantag pa nagsultihan, Senior Supremo Maynard Benavides. Karon lang yun. Nakauli na sa ila ang abogada. Nindot ka na nga kalapuan, Senior Supremo. Oo, Professor Swami Sandivar. Pero husto si Rolaida. Daghan kami og angay nga panagsultihan. Ako, pwede man tabang sa iya. Kon kaya di man pa o gran sa mani akidapers. Ako tahatak kwarta. Pero kana wala man. Mao ka na. Wa gyud tungod kay maoy gusto man sa kidnapper. Nga bawio ni ini ang unsa may iya nga naa kang Rolaida. Okay ra ang tanan dinis kara ang bahay sa mga Benavides, Sir Maynard. Maayo kung mao ka na. So dito, mugawas na ugmang adlaw sila Dungjo Mario Miss Krisha. Saligan ko ikaw sa pagmonitor sa ilaon niyang mga kalihukan, Tarsila. Sige. Ariglado, Senyor. Senior Supremo Maynard Benavides. Dili ko gustong magpakabuang na sa unya sila sa ilang ambisyon aron moadto sa Tierra del Sur. Tika labiyag mapakyas ang propesiya tungod lang sa ambisyon ni Dong Chumari. Kumakaabot ang misteryosong dapit sa yuta sa adlaw ko Tierra del Sur. No. Dili ko ka na katugutan, Tarsila. Dili. Senior Maynard. Mugawas na daig ka mo ni adlawan, Dong Chumari, Miss Krisha. Padre Ferde. Kaloy sa Diyos, Padre. Kinanglan na mo kawas mi si Jo Marigikan din he. Chumari, niyara gihapon ko alang sa unsa man gani ang imong mga plano bahin sa Tierra del Sur. Tunan na to ka ng bahina, Padre. Gusto ka, Jo Marie. Kinanglan nga tunan yung daan. Mag-istorya lang yung tabahin niya, anak. Basta kay alang ako, dito na kita nila napita. Dili pa alang yung tingali kang tumao ang hustong panahon. Gusto ka, Padre. Pagpakaayo ka mo sa hingpit o pagpakaligon. Salamat, Padre Ferdy Martiniano. Karon nga nibuto na ang nahigmata nga bulkan. Matultulan pa ka nimo ang dapit, kundi inuna nimong nakita ang misteryosong gahaan sa Tierra del Sur, Padre? Chumari, kung ang kamatuuran mo nagyod ang magtutol, bisan pa og maglakaw kita taliwa sa mangiog nga kagabigon, mugilat yung kini sama sa diamante. Salamat, Padre. Nakuha ko kayo ang imong punto. Timan nga ang gubat tali sa espirituhanon nga aspito. Diyos o kaalamoy atuda nga hinagiban aron buntugon ta silang iya sa kagitngit. Padre.
Timanan ko ng mga punga. Kinahanglan nga buhi kanunay ang pagtuo. Madasigon tiha sa paglaom. Ug mulahutay gayon uban ang gugba sa Dios. Amen. Amen ug amen, Padre. Ining higayuna, katimbang ko na ikaw alang sa pagbantay sa sikritong mga lawak ining karaang bay sa mga Benavides Trakar. Dako kagbahin mong tabang ako, Trakar. Gamita ang kahait sa imong mga kuko aron panalipdan ang atong binantayan. Nakasabot ka ba? Kana, huwag pinaganahan ko ni mo kay magkasinabot ka dahil sa mahalog pinaga kong iring nga ito. Bran, kumusta ang imong pagpakiguban sa imong inahan? Okay raman, Miss Grisha. May hinuon. Naningkamot raman sab siya aron iyang mahuli pa ng mga pagkuwangian ako. Sukad pa niya atong bata pa ko. Labing maayo. Nalipay ko para nimo, Brana. Salamat ha. Pero, dili gyud ay mahimong happy na lang kit ka, Permi. Kaya ang sud nimong hikala dito sa syudad. Nadisgrasya man og namatay. Miss Grisha. Kasayang ni Mr. VJ Sandivar. Buotan kaayo siya. Maulang akong pag-ila niya, Miss Grisha. Handong gud kayo ni. Butol yun tabaya kay ko niya para nimo. Isipigala raman gyud ang akong gibati para niya. Og naibaw siya ni anak. Krish, nakita na gid ako ang nag-viral nga talan-ahon sa ibabaw sa nibuto nga bulkan sa Olympus. Ojo, Marie. Medyo hanap-hanap kay naputo sa mga ash falls. Apan daw para isog yun. Imposible kayong doon ay manindot kayo nga kakahuyan o mga tanaman ka ng dapita. Tungod kay, palang kani ang paglurang sa nag-alborotong bulkan? Dili gyud na matugkad ang mga misteryo nga iyas kinaiyahan. Dili pa? Gusto ka, Krisha? Og ang misteryo sa dapit sa yuta sa adlaw. Con Tierra del Sol. Mo'y buhing kamatuuran niya. Yes, John. Upadayon giko, Trish. Hangtod nga makaplagan ang manindot nga misteryosong paraiso. Aron dili kini mapanag-iya sa mga kultong sungayan. Jo, Marie. Mahimursab ka nga mupauli sa inyo. Aron di ka maangin aning akong misyon. Nga kung sila mo'y pasultihon, usa ka binuang. No, di ko mapauli. Kung asa ka, adto sab ko. Sige. Salamat, Krish. Puntay kaya si iya, Krisya. Sa bag-o ning numero. Gipalitan guman sila si Iho Jomari og bagong cellphone. Gahulip sa nawa nila sa ilahang adventure kunuhay sa dakong bukid. Ay, tagaay ko sa bagong numero ni Iha Krisha, kaya akong tawagan. Mami Relayda? Hello, Mami? Hello, Iha Krisha. Di ako sa ato. Dauli na ko. Oh my God! Thank you! Nalipay kay ko nga nahibaw ni anak, Ma'am. Sa'yo kagabi pagyud ko na uli, human ko buhii sa ako mga abductors, Iha. Apan, karon pa ko makakontak nimo kay gitagaan ko ni Tito nimo Menard sa bago nimong cellphone number. Yes. Gipamalitan mi ni Tito Menard og bagong cellphone, Ma'am. Mao bitaw ko, no? Ni amang karon diri sa bahay si Tito nimo Menard, Iha. Mao ba? Unya, kumusta na mo si Chomari, ha? Nagagawas na mi sa ospital, Mami. Mayong pagbuminaw Niya na mi karon sa karaang bahay sa mga Buenafides. Salamat sa Diyos kay nakalingkawas na si Tita Rolayda gikan sa mga kidnappers.
taa, Miss Grisha? Ay, bitaw, Bran. Og nalipay kat kay ko. Nalipay sab ko, Miss. Kanunay masab na akong giampo si Ma'am Rolayda. Salamat. Oh, bawa. May noon. Nalipay sab ko para ni Miss Grisha mamatar sila. Oh, swerte pa siya. Kasi ikaduang higayon, gagikidnap siya. Nakauli pa man gihapon siya sa ila. Bitaw, ma. Unsa may plano anang manag-uyab ga Mario Krisya. Ipadayon pa maghapon nilang ilang binuang nga mga buhaton sa bukid. O, pag kumasayod bahay na ma. Nagpakaayo pa man sila kay labas pa man ng tinahian sa ilang mga samad sa kalawasan. Ha? Naaragad niya nila. Wala tayo labot kung maoy ilaon niyang desisyon, ma. Pugni, kung mahimo. Mamatar sila. Ipakita ilang concern ka, Brina. Okay, gala mo ka. Mo ipag-ila ni mo anak nila. O lagi, mamatar sila. Mga higala na ako sila. Pero ako'y labot kung bahay na anang ilang mga desisyon. Pwes paning kamuti nga si Jumari, maoray mo himos iyang mga plano o dili iamong si Miss Grisha. Ma, naluoy kay ako sa itabo ni Miss Grisha. Maong kung mahibo ng ginunta, di na ginunta tumausab pa, Brina. Bisag unsaon, pahinugon magyug ko ni Miss Grisha nga maamong lang sa mga kabuang ni Jomari Benavides. Tipati ko ini tungod lang tingali kay suod sila sa Brina nga akong anak. Kung mahimo palang untang punggan ka, Miss Grisha. Kung mahimo palang giduta. Dada ako nga to sa kumbento, Maki. Na, pagpakaayo sa dong Jumari. Ay, kaya nalagyan ako. Ako rin bahala sa kong kagalingon. Dili gyud dong Jumari. Dili gyud. Ayaw pagtuman sa imong gusto. Kung maong sa taon ka dong Jumari, ako'y manubag sa imong amahan. Maki? Baguhay pala gani nga nakagawas ka sa ospital. Ano mo lakaw-lakaw na pod ka? Ipahuwag sa intaw ng lawas mo, dong. Gusto na mood kay ko nga mahuman na ning akong gibuhaton, Maki. Ayaw lagi. Nakasabot yun kayo ko, anak dong Jumari. Pero kanang dili pinahiko nga paagi. Ha? Unsay pinahikog nga paagi ba? Kanang kung buhat nga dinali-dali. Tabla rakas ng hikog ni Ana, dong. Maong ayaw, Ana. Maki? Matirang matibay lagi, dong. Kada bang gamiton sa insakto ang pagkagamit ang kaisog bago kalantip sa pangisip. Dili kay patuga-tuga. Matirang matibay. Okay na. Hisabdan iti ka, Maki. Kana? Mao na insaktong bright. Pinahimutang yun. Musam na klarong matirang matibay na sa hustong lugar ang kaisog. Husto sa paya si Maki. May punto siya. Bitaw. Usahay ng tawanan, makatumong sa baya. Uto ka na siya sa kuntanaw. Dili mo na ika-underestimate ng iyang personality, dili pa? Gusto ka, Krisha? Mao nga ikaw, magpuyo una ka. Kay dili pa karon ang gustong panahon aron mapadayon ka. Oh, kita di ay. Kay mo uban ba yagit ko nimo? Dili kita karpiyahan, John. Bahala nag-unsay mahitabo. Matirang matibay. O sa imong plano karon?
Nalubong na ang imong oniko iyo, Professor Swami Sandivar. Usap pa. Ako pa dayon sa ako turmal nga kinapuhi. Kana, pao ka na'y husto. Kayang mga patay iya na sa mga patay. Kayang kanunay nga pagsubo, alang kanila, posible nga maraw sa unyay mo patay ka na to. Mao nga ako, magpakabuhi pagkayon. Para sa ako mga negosyo. Kina, nga arman din na. Senyor Supremo, ako kani apaanit kinapuhi Angala ako magpakabuhi o magpalipay-lipay. Maglipay-lipay o magbalaan sa tong Diyos nga sungayan. Professor Swami Sandivar. Supremo. Katawa, Professor. Katawa. Katawa ako. Mugatawa yun kita. Professor, katawa. Kaya nga tong Diyos nga sungayan. Ingatawa. Human sa problema ni Professor Swami Sandivar. Ari nasabta sa imong problema. Nulay da langga. Nulay da kong mahal. Kini akong residensya o ang akong auto na lang mo inahabilin ako, Menard. Ang minilyon nga properties, nabawi na ni Varseno. Nagpasalamat na lang ko nga gibinlan pagyud ko niya. Gibinlan ka niya. Aron doon na kapay mahandom, dili ba? Nasayop ka. Ayaw pag kuna akong nagsama, ana. Wa ko malipay nga gibinlan ka pa niya. Menard. Mahimong ihatag ko kanimo ang kabulahanan. Salamat na lang kaayo, Menard. Mahimo ko pamangganing ihatag kanimo ang kalibutan. Oh. Basig may nahitabo ninyo, ha? Samtang dito ka o ba niya, Rolaida? Nasayop ka, Menard. Dili naman ko gustong sawaan ko. Sa akong labing higpit pagyod nga kaaway. Dili ko ingon, ana. Naabot ko ining idara nga kung si Kinsay akong karelasyon karon, maurasab ang makapanghilabot nako. Wow. Kanada. Nindot paminahon. Ikaw na ang tag-iya sa akong lawas o kalag. Senyor Supremo Menard Benavides. Salamat kayo, Rolaida. Menard. Menard. Ursay imong tuyo ka na ko, Menard. Marsino, wa ko makauyon. Nga kipinlan pagyod mo si Rolaida. Sa dihang namahin ka sa mga properties kay mo. Katawanan ka, Menard. Katawanan ka. Mga kalasaners, mga followers, at ang laing sumpay ni Sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sansis Caballero. Pira del Sol. O palihog na ko no, o subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayon salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.